isip pare sumusunod mi ni San Pedro og sa mga apostoles. Nasa tong unang pagbasa nga paghumag wali ni San Pedro, murag wa to'y gamit-gamit og microphone. Adto kunong adlawa 3,000 ang nadugang nga mga magtotoo. Di ko ka-imagine giunsa to niya pagbunyag o giunsa to niya pagwali. 3,000 god. Daghan na asa ka naabot o ganhi pa na dinhi katagon, asa ka naabot ang 3,000. Kutob tibok na tong grounds, abot pa tingali dito, di pa napaigo. Ay non, og dasokon jud kayo. So tingali din niya tong grounds nya why microphone. Imagine ninyo, epektibo pa ka nang isulti sa tao, why microphone? Nya humag niwali pag yun, murabag kaning aton naman tay pre-Jordan, kanang pre-Jordan ba? Ambot ning aton mga katikista kisa may tighatag dinig pre-Jordan. Minaw ko inyong walihan diha kada pre-Jordan may lagkaabot siguro nag 100. Usahay daghan lagi ng 100. Ang uban gani di naman gani maminaw. Sige naman lang tabi-tabi, sige text cellphone. Kadto 3,000. Di na to ma-imagine oy. Nya gibunyagan dayon. So pre-Jordan usa nya human bunyag 3,000. Naka-imagine lang ko unsa ang grasyas Ginoo nga miuban sa mga pulong ni San Pedro o sa iyang mga kauban. Kanabang nahimong very attractive ang ilang pulong nga ang tao dili na ganahan mo undang sa pagpaminaw. Og magwali ko ron dinhig 30 minutos ganahan pa mo maminaw. Sus, luos lamog lingi, luos lamog lihok-lihok kunya kanang inyong mga relo inyong nang tanaw-tanawon. Nya mulingi din mo ngadto sa orasan inyo pa jud kong pakitaon nga mulingi mo sa orasan. Nganong na epektibo man ang wali nilang San Pedro tungod kay nagda sila Ginoo sa ilang kasing-kasing o sa ilang kinabuhi. Si Mother Teresa of Calcutta wa man to siya mag sigig wali, pero gada siya Ginoo sa iyang kinabuhi, natandog ang tibuok kalibutan. Si St. Francis of Assisi wa man to magsigig yun o ka na ganing wali o dagko kayong crowd, sige raman to alagad sa mga masakiton o sa mga makililimos, pero natandog ang tibuok kalibutan. Mo ni siya ang atong inspiration mga Katoliko or mga Kristiyano. Dad-o nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, ang tanang butang nga naas atong o tanang sitwasyon sa atong kinabuhi monindot gyud naagyoy gitawag og transformation. Daghan makita mga debosyon karon, naay Holy Face, naay sa panang uban Alliance of Two Hearts, Divine Mercy, karong umaabot Domingo, Second Sunday na Divine Mercy, Legion of Mary. Daghan kayo mga debosyon. Pero pangutan-an ang mga nagdebosyon, nagda ba sila Ginoo? Naa kay Ginoo. Maningil man lang gyapon utang, mukihar man gyapon sa dili makabayad sa utang, igihan mangyapon kay mga utlanan, masuko magkuhaon ang ilang mga tanom, ang bunga sa ilang tanom, masuko man. Naagani na natong kahakog, naapa na natong kasina, naapa ng linibakay, na way kapuslanan. Liwat rata ato mga Hudiyo nga wa mo dawat ni Kristo nga siging adtos templo, siging hapa-hapa dito, siging puasa, siging offer anang ilang mga offerings para sa Ginoo,
pero way Ginoo ang kasing-kasing. Karon unsaon man nato pagsiguro nga naay Ginoo atong kasing-kasing? Hibaw mo. Magsige tag rosaryo. Tingali. Sige tag chaplet. Tingali. Sige tag basa ng tisira sa Legion of Mary. Tingali. Pero di pa na siya assurance. Sa mga pinaka-assurance, kanang mahimong number 1 nga gipangita nimo kada adlaw ang Ginoo. Kada bang di ka muundang og pangita hangtod imo siyang makita diha anang adlaw. Muna nahitabo ni Maria Magdalena diri sa atong unang pagbasa sa atong ebanghelyo. Naghilak na gud siya nga nangita sa Ginoo. Ambot pila ka buk nato nga muhilak yung di ka kita Ginoo. Muhilak noon o wa na'y cellphone, mga batanon karon, wa na'y cellphone, wa na'y load, hilak. Wa na'y TV, labi na ka ng smart TV gyud. Na muhilak oy. Ngita gyud. Ngayo paspali usahay palitog TV. Di ba? Okay, mo'y gipangita. Hasta pare, ngita gyud po kolekta. Hilak bagway kolekta. Paita di kinabuhi, sige tagdupa-dupa, watay agi. Pero di mangita Ginoo. Kano, lingi ako na imong tupad. Yung nanana kay Ginoo diya. Okay. Anay Ginoo? Mailhan mo na nimo ang naay Ginoo. Ang sabay mga timailhan. Mawa ang kahadlok. Kanang din agyud mahadlok. Sinang kasi Maria Magdalena nagsigig hilak dito sa lubnganan, nya tuwa dito mga gwardiya nga nipatay ni Jesus. Wagi siya mahadlok nga basig isunod siya patay. Dito siya nangita. Wa na siya kahadlok. Sila si San Pedro nanguaman to, nanabon man to sila sa ilang mga pultahan katong ilang mitinganan. Pagsud sa Ginoo diha nila silang kinabuhi, giablihan nila ang pultahan, nagsangyaw na in public. Sa una magtago-tago, karon mo sangyaw na. Kamo, wa na mo'y kahadlok. Di mo mahadlok nga ubano na inyong buhok. Di na nyo na patina. Hadlok kaayo. Di mo mahadlok nga makanser. Di mo mahadlok nga sakit. Di mo mahadlok nga mahagbong anang mga board exams. Di mo mahadlok nga mga bit inyong bana. Wala ako nang tingog. Di mo mahadlok nga mga bit inyong asawa. Hindi. Mo biyahe mo, mo ato mo gawas nasod, o mo sakay mo eroplano, di mo mahadlok nga makras. Wala. Di mo hadlok ka na. Daghan kay tagkahadlok. Usahe god, damgo-damgoho na lang ta sa atong kahadlok. Na mo ingon ako padir, gadamgo kog bitin niya. Unsa may meaning ana padir niya? Pag abot pa gyud nakamata ko padir perti na kong kulbaa niya, pagkabalik na kog tug, liyo na sad ang akong kanang kuan gidamgo nako. Apat yun noon gagana. Nako tingali ang imo ng mga kahadlok ug mga kabalaka. Ngunay mo tunga inig abot na sa imong katulugon. Ana, una usahay di na lang sa nang kakatug kay hastas imong paghinanok samukon kas imong kahadlok. Ang daghan kay karon nagdepresyon, daghan kayo nga stress, mga kahadlok man gunagod. Kay wa kay Ginoo, nangita kag kwarta, nya mura magminus ang kwarta, nahadlok na ka unsay sunod nga mahitabo. Nangita ka og acceptance nga gusto kang dawaton ka sa imong isig katao, sa imong pamilya, gisalikway ka, nabalaka na ka, naguol na ka, kay dili ka kadawat nga isalikway, kay wa man sa kay Ginoo. Butangi Ginoo imong kinabuhi. Di ba bisag isalikway kanilang tanan,
Moingon ra gyud ka, wala na akong hahanapin pa. Di ba? Psalm 23, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. So mawa gina mga kabalaka kahadlok. Ikaduha, nga timaan nga naatay Ginoo, ang tanan natong mga pagtan-aw sa mga butang mahimo ng Diyos nun. Padalitan, kakita kag tawo nga nisuyop, imo pag yun ang anak, unsay imong isulti? Nisuyop ba? Drugs. Unsay imong isulti? Muana dayon ka, hununga na. Hununga. Ang una kita nimong makita, moingon dayon ka, ni ay luwasonon. O, di ba? Ni ay luwasonon. Yung sa umana nimo pagluwas, imong kasaban, imong hulga-hulgaon, di man na mo'y pangginoo. Higugmaon. Higugmaon. O na, sigihan na nimo palit og suyupunon. Higugmaon man. Ang samday mong ihatag ang kanang kontra niya o kanang iyang makalipay. O nahigugma ka, kanang yung makalipay. Di ba? Ikaw niya po dir, maadik na. Oh, pwede mangganig mo kuyog sa kaniyang suyog. Nga naman, nahigugma man ka, kuyog yun. Muna si Kristo, pagkakita niya nato nga naglunang natasasala, milunang siya kuyog nato. Nya kahibaw man siya nga ang silot sa sala kamatayon, nagpakamatay siya, kuyog nato ug para nato. Hasta pag ganitong tulisan, iya pag yung gidas paraiso. Kana bang ang ato ng pagtan-aw sa atong isig katao, dili na kaaway, kung dili ato ng igsuon. Mauna siya ang gisulti ni San Pedro, mga igsuon, luwasa ang inyong kaugalingon, nining dako kayong silot nga umaabot. Kana bang maluoy kas tao nga nakasa, nanglitan ka nang niilog sa imong yuta, gipapahawa pagyug ka sa imong lugar nga gipuy-an, kaya ang imo tax decra imong ikuptan, ang iya title nya iya day kuralon, no trespassing, private property. Unsa imong bation anang tawhana? Ngiling nga imong tupad. Ning naog anaon ka, unsa imong bation? Ilogon ba imong yuta? Unsa man, masuko kaniya o maluoy? Masuko no, awa pa kay Ginoo. Awa pa kay Ginoo. Pero maluoy kaniya, kay tungod impirnohono na siya tungod sa iyang kahakog, maluoy ka kana na kay Ginoo. Kay ang imong pananaw sa imong palibot, Diyos nun. Ano bang imong matang gigamit ba Diyos nun? O niya rog ingnon kaspari, palit mog slat sa may imong bation. Malipay o hasulan? Lipay? Eling niya imong tupad na malipay ka nang sige palit og slat. O malipay ka, congratulations, na kay Ginoo. Pero di kay ka malipay, hasulan ka, sige pahinomdom man ang slat. Yawanon ka. Anya katapusan, unsa may timailhan nga naa natay Ginoo, excited kay tang mamatay. Di na jud ka mahadlok mamatay, excited kang mamatay. Nga naman, ganahan kang mo experience anang gitawag og resurrection. Kana bang inig kamatay nimo, igsunod nimong tan-aw, it's a new world. The world of happiness. Wa na'y mga batig naong didto, wa na'y mga batig batasan, wa na didto yung mga kagubot, way gubat. It's a beautiful world. Aninduta ka na, no? Excited mo? Sige, katapusang lingi. Tingna, okay ra nimo kakita na kag Ginoo, ugma. Ugma na ba? Ugma. Ay, maingon ka, ikaw lay una, simba ko lang.
Manggunit pa kita ba? Manggunit pa kita ning kalibutan na awa pa kay Ginoo ana. Kaya ang dunay Ginoo, excited yun nga mutabok. Matod pang San Pablo, giisip ko na ang akong kaugalingon nga patay o kung buhi pa ko karon, si Kristo na ang nagpuyo kanako. Siya mismo ba yang giisip nga patay na siya? Kung ako'y papilion, matod pa niya, pilion ako nga mahilayo ako ni ining lawasa aron maduol ko sa Ginoo, kay sayod ko nga samtang niya pa ko aning lawasa, layo ko sa Ginoo. Ana, no? San Pablo, Ndota, no? Excited mamatay ba? San Roque mo, sa nayang gibati. San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, maugya po na ilang gibati, kay nasudlan man sila Ginoo. Sige, mangita na ta Ginoo, ha? Sugod karon. Sige, katong mangita Ginoo, manindog na ta.